Walay legal nga kapasikaran ang kapolisan nga dakpon ang bisan kinsa nga dili mag-sul-ob og face mask kung anaa sa outdoor nga mga lugar dinhi sa probinsya sa Sugbo. Mao kini ang pamahayag ni Gobernador Gwen Garcia sukwahi sa baruganan sa Department of Interior and Local Government nga nisupak sa iyang executive order nga himuong optional ang pagsuot og face mask kung anaa sa gawas o open space o well-ventilated nga mga dapit. Gisanungan usab kini ni Bukal John Ismael Jimbo Borgonia, ang chairman sa Committee on Laws and Ordinances sa Junta Probinsyal sa Sugbo. Si Borgonia maoy mo sponsor sa ordinansa nga musagop sa Executive Order No. 16 ni Gobernador Garcia aron masatagan pa kini og ngipon. Matud sa duha ka opisyal, ang mga sumbanan nga gikan sa Interagency Task Force, rekomendasyon lang kini nga ipasunod sa mga local government units ug dili kini balaod. Hinungdan nga dili kini mahimong basihan nga manakop ang kapolisan. There is no legal basis for apprehending people that are outside in open, well-ventilated areas not wearing face masks if they opt, if they choose, optional if they choose. If they wish to continue wearing face masks, that is their choice. So, muna ato ning gi-adapt into an ordinance para mahimo na siyang balaod diri sa Cebu province. And then kani sa ordinance mo na siya nag-usab, nag-repeal sa mga previous ordinances sa Cebu province nga nag-require of ordinance even sa gawas, no? Nag-require of before, no? So mo nang paggawas ng ordinance nga nag-repeal niya itong mga previous ordinances. Okay. So tanang mga ordinances pod sa mga munisipyo o mga component cities, muna na siya gitangtang na pod nato. Midugang usab si Garcia nga ang emergency powers nga gisubay sa IATF napupos na sa unang-unom ka buwan sa pandemya. Pinasubay sa Local Government Code Section 105. Ang maong emergency powers sa IATF mahimong ipadayon human sa unom ka buwan apan kinahanglan kini og pagsanung sa mga LGU. Nauna niini, gimando ni Gobernador Garcia nga dinhi sa probinsya sa Sugbo, dili dakpon ang mga dili magmask kung anaa sa gawas o open spaces. Apan iyang giawhag ang katawhan nga magsulob og face mask kung anaa sa sirado o air-conditioned nga mga dapit. Si Cebu Police Provincial Office Director Colonel Engelbert Soriano miluwat sab og pamahayag nga sundon sa CPPO ang kamanduan ni Garcia. Well, I believe that the Cebu PNP is on the right track here. Even the IATF guidelines, and I hope that they would read their own guidelines, specify in several occasions that these guidelines need to be supported with the local ordinances in the respective local government units. Unless these are so done, then these guidelines remain as advisories. So on what basis will the PNP apprehend? What law would these so-called unfaced mask walking in the open environments violators be violating? We don't have these ordinances in the province of Cebu. Minsahi pa ni Garcia ngadto ni Secretary Anyo nga sabton og basahon ang kinatibuk-an sa iyang executive order. You just read my executive order. Perhaps I would like to think that you reacted without reading fully my executive order. Compare it with existing IATF resolutions so that you may understand what we're doing here in Cebu. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.